The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Therefore take up the whole armor of God, that you may be able to withstand the evil day. In the evil day, and having done all, to stand. Stand therefore, having girded your waist with truth, having put on the breastplate of righteousness, and having shod your feet with the preparation of the gospel of peace, above all, taking the shield of faith, with which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this end, with all perseverance and supplication for all the saints. Ephesians 6:10-18. O death, where is your sting? O Hades, where is your victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God, who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. 1 Corinthians 15:58 or 55-58. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong paghimog, pagsusi sa atong kalag. Kung napapag kita mga sala, kini mahimong babag sa atong paghimuon nga pagtuon sa pulong sa Dios. We have to follow and obey the mandate of God in His Word. Sa 1 John 1:9, recover technique or rebound technique. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka, giagda ka, sa paggamit niya ng imong free will to make the most important decision in your entire life, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, sa hilo mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala ka namon ning lugara, kini timailan nga ikaw nagaliho pa sa imong grasya sa among kinabuhi, imo pa kaming ipabuhi ning among lawas, timailan nga wala pa mahuman ang imong plano sa among kinabuhi. Busa, niining higayuna, nagpasalamat kami kanimo tungod sa imong gugma, kaluoy, grasya sa
nagalihok nga grasya sa among kinabuhi nga dili kami takos. Dili nga adlaw Dios uban ni kami sa among pagpadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab dining atong pagpadayon sa pagtuon sa balaang pulong. Okay? Og niya pa man kita nagadupot ni atong tun-anan nga giuluhan og Vincit Omnia Veritas. Truth conquers all. Og atong binisayon kini ang kamatuoran magabuntog sa tanan. Okay? So kay kita mga magtotoo naman og nahidugtong o nahiusa naman kita kang Jesucristo hangtod-hangtod, kita nahimo ng mga anak sa Dios, himo na kitang sakop sa arianong panimalay sa Dios, gisuluban naman kita sa pagkamatarong sa Dios, o kita nahimo ng mga bag-ong binuhat, ang atungan gisuwat naman diha sa Lamb's Book of Eternal Life. Diya sa basahon sa kinabuhing walay katapusan sa nating karnero o busa. Aniya na kita. We are set apart o kita nahisakop na sa panahon sa simbahan. O kita nagdupot nining atong tulumanon sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Kaya nasod naman tas plano sa Dios, karon ana kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios nga mao ang magtutuo dinhi sa panahon. Believer in time. O mao na nga tuki nagahisgot kita bahin ni ining kamatuoran nga atong ginatun-an adlaw-adlaw kay kini mao man ang mga buntog sa tanan. It conquers all. So okay, padayon ta sa atong gibiyaan o mga punto sa doktrina og ato namang ginaingon nga every moment of every day we make decisions. Susta. Tinuod magahimong gyud decision. Matagutlo sa atong kinabuhi. Good and right decisions can only be made sa diha nga kita ana magapuyo sa operational divine dynasty. O nasayo naman kita og pila kani kaganghaan kining maong divine dynasty nato. Dunay 8. Ato naman ang gisgutan ang una gyud mao ng power gate, the filling of the Holy Spirit. Mao nang gitawag nato nga kanang ganghaan kana nga nagadala og gahom. Power gate. Ikaduha, basic Christian modus operandi or operandi. Ikatulo, enforced and genuine humility. Ikaupat, momentum, perception and application of Bible doctrine. Number 5, spiritual self-esteem o personal love for God. Ang ikaunom nga ganghaan, spiritual autonomy o ang impersonal love for mankind. O ang ikapito, na itawag itong momentum testing. Mga pagsulay na kini, testingan ta sa Ginoo kung unsa nagkaligo ng atong kanang pagtuo, paglaom, pagsalig kaniya. O makapasal kita nining mao mga pagsuway din adto na ta sa spiritual maturity, the winner's gate. Okay, so mula ni atong ilakbitan aron sa pagpahinumdum nimo. Okay, so akong balikon nga matagutlo sa atong kinabuhi, magahimo kitag mga desisyon. Okay, gani so wapata mo magakatapo karon may gamit kasi mong desisyon, imong volition kung mo attend ba ka o mo makikuban ka ba nining atong
pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw o dili. You see, we made the decision to come og niya kita nagakatapok na usab. Now, ang pagtuo mao nay atong galamiton niini karon nga ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Pagtuo, faith. Og faith is learning pagkat-on sa pulong sa Dios og ang pagtubo niini aron ato makabot ang espirituhanong paghamtong. Now, the validity of faith nag-aagad kini on the object of that faith. Og ang right object mao man lang si Ginoong Hesukristo. Og atong timan-an usab kadtong pulong sa Dios nga nagaingon, we live by faith, not by sight. Diya sa 2 Korinto 5:7. Now, ang pagtan-aw sa mga butang nga dili nato makita rather than seeing things that can be seen. Kung kini ang pagsulti niini ato ang giingnan nga this is an oxymoron. Ang oxymoron is English word which means comparing two different things. So gikumparar din ang mga butang nga dili makita o katong mga butang nga makita. Okay? O sayo kita nga unsay gisulti sa pulong sa Dios nga kadtong mga butang nga dili makita mo kanay dayo na mulungtad hangtod-hangtod apan kadtong mga butang nga makita that can be seen temporal ra sila. So mo nang oxymoron gi-compare gitandi kining duruha ka mga butang. Now, kitang mga magtotoo, we are expected na kitang taon-taon nagyong nagatuon sa pulong sa Dios nga nahimo nagyong tinuod ang pulong sa Dios sa atong kalag. Kay ang pulong sa Dios mao man ang hunahuna ni Ginoong Hesukristo. 1 Korinto 2:16. Now, kay ang panghunahuna sa usa ka magtotoo is organized around God's Word. Okay? Samtang kita buhi pa, ayaw kalimti nga ang matag adlaw is our rare opportunity sa pagtubo diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. 2 Pedro 3:18. Pangutana, unsa man ning mga butang nga that are above? Unsa man ning mga butang nga atua sa itaas? Unsa man ni? Tubag, mga butang kini nga nagalambigit sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Things that involve our spiritual life. Kaya ang spiritual life pinagi sa pulong sa Dios, and then it is expected nato nga patuyok-tuyoko na kana sa atong panimuot, that Bible doctrine should circulate in the stream of our consciousness. Then, ang atong paggamit sa napulo ka mga pagis pagsulbad sa mga suliran, God's 10 problem-solving devices. Now, di na angay na itong kalimtan kining duruha ka power options. Okay? Kining power options, iyahan ni sa Espiritu Santo. That's the Holy Spirit's power. Ani ay naguna ang pagpuno ka nato sa Espiritu Santo. O ang ikaduha, ang paggaling na, pagmetabolize na sa maong mga pulong sa Dios. Now, timan na to, ang yung timan na to kanon na ha, nga kining napulo ka mga pagis pagsulbad sa mga suliran, nagasulbad yung kinis tanang suliran sa kinabuhi sa usa ka magtotoo. May bawa ba kaniya na? So, kung mao kini, kung mao day kini, nga numan nga naidaghan mga magtotoo
nga hinunta na ba di inyo gigamit nga pulo nga praning paranoid, paniki, hysterical. Nga naman, nga na may mga magtutuo nga ingon ni anak nga sa diha nga sila mo atubang ng mga suliran sa kinabuhi nga unta tanyag o gihatag naman sa Dios kini napulo lagi ka mga paagis pagsulban sa mga suliran. Tubag only because they are negative. Wow man sila gana, negatibo man sila. Ang ilabang pagtagad, negatibo. Nagsugod ni sa pagkabugnaw. Kay tulo man nakamatang ka sa pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Na bugnaw, na dinagaang, dagang, o kanang nagbukal-bukal. Nagkaroon kay bugnaw man siya, nagsugod man sa pagkabugnaw, nagnegatibo na lang. Nagnegatibo sa pagtuon sa pulong sa Diyos. O kini, nag-appeal sa mga sinugdanang mga pagtulungan. Wag yun niya kanang tagda. Wag yun siya pagpanumbaling. Bisan lang ang mga sinugdanan, mga elementary o advanced doctrine, wala. So, burong siya. Now, man siya papuno sa Espiritu Santo po. Man siya pagsugid siya mga sala. Nagpatuyang man lang siya sa paglunang sa mga kasalanan. So tuwa siya magpuyo sa cosmic dynasty ni Satanas. You see? Kaya nga to, unta ng mga magtotoo, we have to be filled by God the Holy Spirit. So we can develop that personal love for God the Father o ang atong impersonal love for all mankind. Kay ato bitutong gihisgutan nga the more doctrine we acquire, the more we come to love God. Saan man pagkaugman ka na atong gugma alang sa Dios kung natin pagtagaan sa iyang pulong. You see? A believer has to have the mind of Christ. 1 Corinto 2:16. Kay ang pagkat-on og doktrina sama ra gini sa paghuna-huna sa doktrina. It's equivalent to thinking doctrine. So, the more Bible doctrine nga niya sa mentality sa atong kalag, the more we can have capacity for life, capacity for blessings. Kasabot ka? Now, unsa may imong iresulti so sa ka magtotoo nga walang siya pagpanumbaling sa pagtuon puro sa paggamit sa man yung paggamit o sa kabutang o man imong masayri kaya negatibo ka man. So what can you say about a believer who neglects the metabolization of Bible doctrine sa iyang kinabuhi? Well, nagiingon bitaw nga a tree is known by its fruit. Panultihon man na. Kay siya produkto ramang yun sa iyang mga desisyon. Kaya ang pulong sa Diyos nagaingon des Roma 8:5, for those who are living according to their flesh, sa ilang unod, karnal sila, do mind the things of the flesh. Okay? So, kung malikon, for those who are living according to their flesh, do mind the things of the flesh. But they that are after the Spirit, the things of the Spirit. You see? Now, get this. Carnality o ang spirituality, they are mutually exclusive. Okay? Dili na sila magkasagol. Either a believer is carnal or spiritual. Basta. So, kano sa man nang usa ka magtutuo magkarnal sa panahon nga siya magkabuhat og sala. O di lang niya na isugid na magpadayon sa pagdumala ang iyang kinayang magkasasala
kaniya. Pildi siya sa angelic conflict. Na unsa may ikaw akong pangutanon, unsa may imong pilion? To be carnal or to be spiritual? It's a matter of choice. Now, tiwan itong atong gipang tunan nga mga memory aid, inumdum pa bagang Operation PTA. P, a believer must be in the right place. T, a believer must be at the right time. A, he must be or he must have a right attitude. So, place, time, attitude, PTA. So, that's an open secret nga ito magamit ingon nga mga magtotoo. Now, dili nato mabase ang atong espiritual kinabuhi on our personality, dili. But on what is inside sa sulod sa atong kalag. Now, unsa man gyud maka-usab sa personality sa usa ka magtotoo? It is what is inside his soul. Personality is not even sin, di man sala. So, kung buot ka nga, ugmaron nimo ka ng imong personalidad, then that's it. Kaya magsugod man dito sa sulod. Our mind then, as believers, is the issue. So, do not be concerned too much. Ayaw pagkadak-i ang imong personalidad to be changed. Tungod kay once you continue advancing sa imong espiritualong kinabuhi, spiritual pagtubo, ang imong personality automatically improves. That's the byproduct of spiritual growth. Kasabot ka? So, let us remember, ang usa ka magtutuo has encountered and shared with our Lord's death, iyang kamatayon, burial, ang iyang paglubong, resurrection, iyang pagsaka, iyang pagkabanhaw, ikaupat, His ascension, iyang pagsaka ngadto sa langit, ug ang ikalima, ang iyang paglingkod sa tuong kamot, samahan. You see, ayaw na og kalimti kay kita encounter man ug kanang ambit kita niining mga butanga nga giagian ni Ginoong Kristo. Now, unsa gisulti des Roma 8 nga versikulo 5, Romans 8:5. For those who are living according to their flesh, meaning unsa carnal, do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Ayaw na kalimti. Roma 8:5. Now, ang usa ka karnal nga magtutuo na atong nasayra naman siya usa ka pildiro. Okay? He is a loser. He is miserable. He is disorganized. He is confused under God's discipline. If he continues to perpetuate his carnality, mamutang na siya gawa na ipo sa Diyos. He becomes useless to God. Di man niya? Fellow believer, do you want to be in this kind of condition in your spiritual life? Ipangutan na ka. Ikaw ray makatubag, of course. Ayaw tubag na ako, kini mangyugmay mo, tubaga ang Diyos niya na. Kay ayaw kalimti ang prinsipyo, it's a matter of choice. Again, let us repeat to emphasize here. How do we believers become useless to God? Unsaon?
Nga kita mahimong wine ay po sa Dios by being negative to the Word of God. Wa na gani kay gana, wa gani kay panahon, wa kay gugma, kainit, way panumbaling, way unsagana. So kung imbitahon kag Bible study mo dayon kag tubag, wa ko'y panahon na kay busy ko. Mana mao gyud sagad tubag. Kay negatibo lagi wal si gana. Yang ano man ang pugson manimo na. Nga naman siya kabubuton. No, mo na man is a product of his decision. No. There are common sins, common personal sins nga mabuhat sa mga magtotoo. Karon, ini nga itong panahon. Ang una, post-salvation sinning. Kining pagpakasala, human maluwas. Ikadua, post-salvation doing of human good. Human maluwas, sige pa siya buhat ng mga maayong binuhatan nga tawhanon. Gikumparar las kahoy kugo na gami, budusliti na sila o maugdaw. So ay ganti. Ikatulo, post-salvation evil. Human siya maluwas, nagpadayon pa man siya sa pagbuhat mga dautan na unsa man may implo. Implo sa mga dautan, legalism, self-righteous, kanang matarong sa kaugalingon, legalismo, Christian activism, all these three. No, sa matag gayon nga usa ka magtotoo mubuhat og sala, makasinati siya og gitawag og temporal death. Kay mo nay kanang doctrinal term ato magamit, temporal death. So ang usa ka magtotoo gipahimang nuan to beware in becoming cosmic by entering into the two CDs. Unsa man tong duha ka CD? Ang CD, Cosmic Dynasphere, na ay Cosmic Dynasphere number 1 nga mao ang arrogance complex. Pagka mapahitason, ni ba baka nga kanang ang arrogance mo to unang kanang sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Dios. The first creature kinsa man dili ang tao, kanang manununda si Lucifer. Mao to iyang sala nga nabuhat batok sa Dios. Sa iyang pagkarugante, sa gitugkan ba siya unsay nga nani paghamugiro. Buot man siya mutupong sa Dios. Buot pa siya kanang mulabaw pa sa Dios. Na mao to. Iyan ang CD1, Cosmic Dynasphere 1, which is arrogance complex. Pagkarugante. Ang ikaduha, CD2, mao na ni ang pagdumot. Kasuko, pagdumot, hatred complex. So mao na CD, balihin kanining duha ka CD sa diha nga na cosmic ka na. Gumikan sa imong pagpadayon, paglunang sa mga kasalanan. So, mitawag ka nga fragmented believer. Unsa man ning fragmented believer? He is a believer whose mind magbasbas. Bawo ka unsa magbasbas? Confused, disorganized. You see, yamukat na lang yun, guliyang na yung mga pangunahuna. Hinumduman na to. Just addressing this to you, fellow believer. Remember, fellow believer, temptation is not sin. Okay? Ato na pong iusob ni. Ang tentasyon, dili sala. Kano sa man mahimong sala? Kung dili magkasala ang pagtintal o pagtintal kanimo, temptation is not sin.
When does it become sin? Sa diha nga mo unsa? Musugot ka sa maong tentasyon. Gitintal ka karon. Katuwa pa ka magkasala. Sa diha nga mo ikaw, sige, ang buhato na diha. Kadtong maong tentasyon na himo ng sala. Kaya mo naman yung ibuhat sa pag-unsa. Sa kanang uyo na nimo niya ng maong tentasyon. Okay, Colossians 3:1, ayaw na ni kalimti. Kaning nagaingon. Verse 1, if ye then be risen with Christ, seek those things. Zeteo. Okay, nomdom ka? Seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Verse 2, set your mind on the things that are above. Ang set diha is phroneo, to keep on giving serious consideration. Okay? Now, kining mga bersikulo 1 o 2, this commands for every believer. Di umando kini kanatong mga magtotoo ang atong buhaton diya sa phase 2 of God's protocol plan of God. Numdum ka? Kini ato karong kahimtang we are believers in time. Musto? Niya sa phase 2 sa plano sa Dios. Remember that during the judgment seat of Christ, ano sa man kining judgment seat of Christ, awarding ceremony sa mga magtotoo, human yun sa pagsakgaw right after the rapture. Ang Diyos is going to evaluate our deeds, whether they are wood, hay, and stubble, or gold, silver, and precious stones. Iyang himuan og pagtasal. Mamanay Visayan sa to evaluate. Himuan og pagtasal. This is the awarding ceremony of believers. Kaya award naman one that God is providing us believers is faith. Gusto? Pagtuo, Hebrews 11:1. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Now, hinumdumipod ang Roma 10:17. Kaya ang pagtuo moabot lamang kini pinagi sa pagpaminaw sa pulo sa faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, ayaw pod kalimti kini akong ipang kanang kutlo nimo nga mga bersikulo, importante kini kayo. Manungdanon kini kung naa kay notebook nga giandam, may imong isuwat kana. Episode 2, 8 ug 9, popular nga bersikulo. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Yan pa po sa Titos 3:5. Connected gihapon kini. Not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Now, by the way, doon ay tulo ka matang sa kamatayon sa usa ka magtotoo. 3 kinds of death. Ang bot pasabot, out of fellowship. Ano ni bot pasabot sa death, kanang 3 kinds of death of a believer. Ang naguna yun ni carnal, temporal ni. Ikaduha, cosmic death. Ikatulo, fragmented death. So, ay kalimti itong tulo kamatang sa kamatayon sa magtotoo nga out of fellowship. Carnal, cosmic death, fragmented death. So, okay. Kung sublion kining
niya ay prinsipyo nga ato naman igukutlo ganiha. The more Bible doctrine you learn, the more you think of God. Sto? The more samot ang imong paghuna-huna sa Dios. Believers are mandated to think the thinking of God. 1 Corinthians 2:16. Now, unsa man nato pagpakita sa atong gugma ngadto sa Dios? How do we show or manifest our love to God? Well, to show our love for God, or love to God, we have to set the right priority. Unsa man gyud husto nga kanang pasiuna nato nga mga magtotoo? Of course, ang pulong ang Dios ug ang iyang pulong, God and His Word. Kaya actually kining duha, God and His Word, these are the two immutables in the entire universe. Maura ni. Ambot pasabot, di na ni mausab. Mabito nang bat-bat o gisulti sa Diyos sa iyang pulong. Heaven and earth will pass away, but my word will not pass away. Now, Colossians 3:3. Ito na punta sa Colossians 3, versikulo 3. For ye are dead. Ang but masabot ni positional death ni ang gisugutan. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. Now, all of these things are made possible only sa grasya sa Dios nga naga-apil sa atong kanang pagkabanhaw na niya. Kay ang Dios mo banhaw kanatong mga magtotoo. We are going to be resurrected. God will raise us up, believers. Remember, being in union with Christ, mao ni ang positional truth. Mao kining ang atong pagkahiusa kang Ginoong Kristo is the beginning. Mao ni sinugdanan sa kinabuhi sa kamagtotoo human siya maluwas. Now, gawas pa niya na ang Espiritu Santo nagatimbre ka na to, nagasilyo. Mao ba na Visayan? Silyuhan ba ta? We are sealed by the Holy Spirit. Alang sa unsa? Alang for eternal security. Mo nang silyuhan ta. Kaya ang eternal life, kinabuhing dayon, gi-impute man kini ngan hikanato once and for all. Yan itong higayon nga kita naluwas. Gi-impute. Kanang isip. I think that's the right Visayan word. Gi-isip ngan hikanato once and for all. Once a believer, always a believer. Ayaw na ginagalimti laging mong prinsipyo. Well, ikaw nagadungog nini, bago ka pa. Wa ko'y mahimo. Okay? Naarana ni mo, udawat ka ba niya na? Iyahamang ka na prinsipyo sa pulo sa Diyos. Apan, subok yun balandungan that so many believers just take these things for granted. Huwag yun nila hatagin ni kinig dakong bili. One reason they just neglect and take these things for granted is tungod kay they have wrong priorities in life. Therefore, ang ilang pagtuo dili ugmad, cannot be increased. Romans 10:17. You see? Unsa man ang gisulti sa 1 John 5:11-12. Eternal life is in the Son of God. Ana. So, he that that hath the Son hath life. He that hath not the Son hath not life. Sa umana nato, di man na matuis. Siya nga wala anak sa Diyos, wala kinabuhing dayon. Apan
siya nga na nag-iya sa anak sa Diyos, ana siya kinabuhim dayon. Now, kita mo magtotoo, mga kanang pinili naman kita. Ephesians 1:4 sa isulti. God has chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Kanang chosen, elected, pinili. Tuod kitang mga magtotoo, nagatubang ni ining dakong V, dakong litra nga V, volition. Kining pag-atubang na to nining big V, matagutlo ni nga nagatubang ta. We face the big V every moment of every day. And with that freedom, volition, goes responsibility. Ayaw na nagkalimti. So kita mga magtotoo, nag-ambit, okay? We are sharing God the Son's sonship, huyos, teknon, His heirship, ang iyang pagkamanununod, sanctification, iyang pagkabinalaan, priesthood, iyang pagka-sacerdote, o sa iyang pagka-royal family of God. Kita, mga sakop na masarian ang panimalay sa Diyos. 2 Peter 1:11. O kining priesthood at pagka-sacerdote, Hebrews 10:10-13. Kaysa diha nga kita makarnal, bantay. Sa diha nga kita makarnal, kano sa ta makarnal? Pagmuhat na to sala, di na to isugid, na karnal ta, na cosmic mo nagiingon. Philippians 3:18, we become an enemy of the cross. Kay reversionist naman tanyana. Once nga ang usa kang magtotoo na karnal o niya nagpatuyang siya, mahimong reversionist yun. Mao ni sangkuan. O mao na ang iyang titulo na. Sa diha nga nagpadayon na siya paglunang sa mga sala, he becomes an enemy of God because of his being reversionist. He becomes hater of God. Okay, reversionist lagi. He becomes double-minded. Nagaliyok-liyok, dalirang mailad. Okay? Kaya double-minded man. James 4:8. Nagawang pa niya na pa sa primero Juan 3:8 naging nga he becomes a friend of the devil. Just imagine, kaako ka mag mao na naimungan nga nahimo kang kanang higala sa yawa, friend of the devil. Apan kita nga mga magtotoo timan-an na to, we are crucified, we have been crucified with Christ. Galatians 2:20. Mao na nga kita karon nagakinabuhi na pinagis pagtuo dili sa unsa ato makita. We live by faith, not by sight. 2 Corinthians 5:7. 2 Timothy 2:11 po nagingon, if we be dead with Him, we shall also live with Him. Kita mo? Kaya kita nangamatay naman uban kang Ginoong Kristo. Kaya nangamatay man tao niya siya nabuhi punta. Kasabot ka. We also live with Him. We died with Him, and we also live with Him. Okay? So muna nga, Romans 6:8, ayaw kalimti na, we will also live with Him. Now, sa atong pagpadayon, sa atong pagsibog sa unahan, ingon nga mga Kristiyanon, sa atong, as we move on in our spiritual life, naarabay atong magian nga gitawag occupational hazards. Sama pa nang sa reaction, distraction. Well, kini akong isgutan na karon, mo ni ang
appeal ni sa 8 stages of reversionism. So as we move on in our spiritual life, there are occupational hazards like reaction, distraction, frantic search for happiness, etc. And as we advance spiritually, kung kita magapadayon, nagmalahutayon, nagmakugihon, nagmasigihon sa atong pagtuon, pagtubo niya sa pulong sa Dios. And so we are advancing spiritually. We will be facing operation nga kanang 8 momentum tests. Moabot man ni natong tanang mga magtotoo. Apan na lagi una na to hisguti na kanang sa diha nga naanay pag kanang sa patoy gigamit nga pulong nini liskuhag kanibang mo sinta ka na naagintay imong tambungan nga Bible study o niya na ay mga pulong diha nga murag imong pagtuo nga ikaw na igo o ikaw giigo gituyuan yung igo now mo react man kaniya na di ba you will react and kanang diha ma-distracted ka na mabalda ka na inomdom ka sa 8 stages of reversionism RFOENBSR R, reaction distraction. F, frantic search for happiness. O, operation boomerang. E, kanang emotional revolt. N, locked in negative volition. B, blackout of the soul. S, scar tissue of the soul. Ug ang R, reverse process reversionism. Namo na 8 ka mga stages of reversionism. O mo na atong bantayan. Bantayan gini nato mo na giingon lagi og occupational hazards. Apan kung kita nagapadayon, nagmalahutayon sa pag-advance spiritually, mo kanang moagi punta ning 8 ka momentum tests. Okay, unsa man ni? Operation OPTSA HDP. Unsa man ang una? O. Unsa man ang O? O is N. Ang kinaya magasasala. Mo ni mo kanang usa sa mo kanang sulay kanato. So ayan ba? Pinagi sa kinayang magsasala. Ikaduha, people, mga tao. Ikatulo, thought, ang atong panguna-una. Ikaupat, systems, nining kalibutan na, mga sistema sa tanas. Ikalima, arrogance. Unya, ang ikaunom, hatred complex. Ikapito, disaster. Okay? Ikawalo, prosperity. Mo ni kinagrabihan nga pagsuway. Ug daghang magtutuo ang kanang pakyas gyud niini. Kay wa naman kay na prospered naman sila ni uswag naman ni asinso naman wa na kalimtan ang doktrina. Okay? Thus, kitang mga magtutuo matag usa ka nato nagatubang niining phase 2 of God's plan, believer in time. So mao na nga kita niining ikaduhang bahin sa plano sa Dios, we have to always be aware niining mga pulong sa Dios, mga pahimangno, pasidaan sa kanang sa Dios. Pasidaan makita nga dili kita mahiluka pa sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Mao na nga Colossus 3:1 kanunay nagapainomdom ka nato, set your mind on those things that are above.
nga tuwa si Ginoong Kristo naglingkod sa tuong kamot samahan. Ug ang ikaduha nga bersikulo, a believer either continues to set his mind on things above or on things below. It's a matter of choice. Di man din ang giingon nga set your mind, phroneo kana sa Grigong pulong meaning, to keep on giving serious consideration. Una-una pag-ayo. Kining setting our mind. Ato ni padayon ugma o ayaw sipyat sa pagsubay niini. Anhi kita magsugod. Setting our mind on things above. Magamputa. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa pagtuon sa imong pulong. Hinaot nga kini o Diyos mahimong panalangin sa among kinabuhi, makadugang kini sa among napundo na nga kamatuoran nga among gitunan. Salamat sa among Bible study through the YouTube. Ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik din ni Ugma. Aron kami magabadayon sa among pagtuon sa imong kamatuoran. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.